Brad. Si kinsa may isa na si kan Brad. Si Brad kan ba Silbert. Ani kay Maya ni. Parehas rata tanan kay may ngapon sa tanan. Okay, samtang tuwa pa kusbalay, gipaandar na ko ag radyo munang nakadungog gyud ko sa inyong gipanghisgutan, no? Na ang ato lang stand ani gyud kay naamanta sa Roman Catholic Church kay kanang kinaiya nga maayo gyud na ano di kita mo supa kana ganing sa pagkatinuod lang kato si Tatay Paulino Agapay nakakita man gyud ko ato. Okay? Butan gyud to. Okay, maayo, silent lang, hilom lang. Okay. So sa nakita lang nako sa kinaiya maayo gyud. Okay, watay question na kung do na manggali siguro dili maayo na wa na ko kibaluan na. Okay, kay di man pud ta Dios nga nakakita gyud sa iyang kanabang kanang kinahiladman. Only God knows all, no? Yes. Sa iyang yung pagkatao. Basta sa nakita lang, maayo gyud to si Tatay Paulino. Mao man gani nga daghan pud siyang followers tungod kay maayo sad ang iyang example. Sa nakita lang. Pero kung maghisgot ta og matuod nga iglesia, kinahanglan ato yung masuportaan og mga ebidensya kung ang maong grupo mao ba gyud na ang gisugdan ni Kristo. The fact nga sa akong panginsusi 1957 ra nagsugod ng grupuha. Kung ato nang tan-awon dili gyud siya matawag og mao gyud na ang gisugdan ni Kristo. Yes. Kay ang gisugdan ni Kristo unang siglo man gyud to. Yes. Unya nahinumdum ko sa parable gihulagway ng gingharian ni Kristo o katawhan ni Kristo na sa Marcos 4:30 hangtod sa 32. Ang gingharian ni Kristo gihulagway na siya nga sa pagsugod gamay pa na siya kaayo. Yes, correct. Mao magani sa Lucas 12:32 giingnan siya sa bag-o pa ayaw kahadlok gamayng panon. Oh. Mao man na hinumdum ko sa akong higalang saksi niyo ba na niingon siya niadto sa plaza katong nagkaistorya mi niingon siya nga kami na kay gamay rami dili parehas ninyong mga Katoliko nga daghan kayo mo pinakadakong relihiyon no. Niingon ko nga kanang Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon kanus ama na niadto na sa pagsugod. Sa pagsugod gamay pa gyud na pero unsa may giingon ni Kristo diya sa Marcos 4:30 hangtod sa 32? Ang gingharian sa Dios gamay. Sama sa usa ka kahoy kuno ba nga liso pa, gamay pa sa pagtanom ani, sugod. Pero inig tubo kuno mahimong labing dako. Mo na nga kung dunay mga Bible ang mga listener nato, basahon nila ng Marcos 4:30 hangtod sa 32. Nga mahimong labing dako ang gingharian o katawhan ni Kristo. So, imagine, kanus aman to, 30 or 33 AD, unang siglo, dugay naman to, mag 2,000 naman katuig. So, atong masabot gyud nga dako na ng simbahan na karon. Okay, mahimo bang labing dako? Ug unsa man ang simbahan nga nahimong labing dako? Okay. So, mao na nga, sa akong nakita, mao ning Roman Catholic Church. Okay. Pero ato pong ihulagway nga kining simbahan na bisag mao ni ang tinuod dili pud ta mo ingon nga mga sakop ani mura na pud og kanang si Kristo. Kay gani si Pablo giunsa niya pag hulagway ang iglesia sa Corinto dili man maayo tanan na manggali siya gipangsaway pud kay naay nagmugna og panagbahin-bahin. Yes, dito na sa iglesia sa Corinto na. Dayon naapamanggali siya gihinganlan og mga sakop dito nga nagbugnag pa nagbahin-bahin nga gitawag niya mga paboruton dito sa iglesia sa Corinto kay wala mo respect sa ilang authority. Nagalimingon nga ay mo tuo ana ni San Pablo kay di na mo kanabang burag yang pasabot but-buton. Mo nang ningon si San Pablo dito nga ayaw mo paghunaon na og kanang kapin sa nahisulat na. Ambot ay pasabot nga kung unsay nasulat na nga ipatahod ang mga
mensahero kay si Kristo nag-ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Correct. Nya kanang pinadala messenger of God man na. Si Jesus Christ then gipadala man po niya ang mga apostol. But ipasabot kinahanglan tuhuan jud ang mensahe sa mga apostol. Unya ang musupak mo na gipasabot nga nagpakapin sa nahisulat na. Correct. Kay ila man gisupak ang nasulat na nga kinahanglan tahuron ang mga messengers of Christ nga maong mga apostol. So unya kung tan-aw na to sa history, ang mga apostol nga naay authority nagpili pod sila mga successor nila, mga sumusunod. Kay ang katungdanan gud kung mabakanti doon na may mupuli nasa buhat 1:20. Example katong katungdanan ni Judas na bakante. Ga-elect sila og si Matias manggali mo'y napili. Og karon kanang katungdanan ni Pedro moingon tang mga Katoliko nga mao nang dili gyud angay tuhuan ang Bible alone, doctrine, kay dili man mabasa sa Biblia kung kinsa nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Di ba? Oh. Sa katungdanan ni Pedro kanang katungdanan niya nga gisangon ni Kristo nga katong taliabot nga isang musaka sa langit nasa Juan kapitulo 21, 15 hangtod 17. Atong giingna niya si Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sa laing hubad pod, pakana ang akong mga karnero. Ang sa exegesis ani ako ning natanaw, but pasabot, siya may dumala sa katawhan ni Kristo kay moadto naman siya sa langit. Ito pa, siya may mahimong leader ani. Dayon ang primary food yun nga iapod-apod, ipakaon nga panguluhan ni Pedro, siyempre ang lawas ni Kristo kay mo man na iyang instruction sa gospel nga ang iyang lawas matuod nga kalanon, iyang dugo matuod nga ilimnon. Ipakaon man niya ato man ang nakita sa kasaysayan nga maunang the Holy Eucharist. Nga ipaagi sa balaang panihapon nga karon gitawag natog breaking of the bread o Holy Mass nga diha nato makaon. Ug unya kay naa pa man tas kalibutan, maunang muuyon po ko atong gipasabot pod sa piniling nasod nga kanang pag-atiman apil po ng mga butang material. Ambot pasabot nga giawhag pod ang simbahan o mga sakop nga kung na-bless ta material nanglan mutabang pud ta. O ana ba no? Mao man gani nga ngatong simbahan ay sa akong nakita sa akong research lang, di lang nato ipanghambog ta ako lang ning isulti sa mga research nako, ang Katoliko mo'y pinakadako og mga charities nga institutional, no? Kung gusto, kung diskumpiyado sila, pwede sila mag-research sana. Lamang dili kay na mahibaw-an nato kay against pod sa atong pagtuo nga atong ipanghambog ba. Oh? Correct. Pero recorded yun na nga ang Catholic Church mo ay pinakadako og kanang kalihukan sa mga charities. Pero sa ako nang giingon, dili lagi matawag nato nga ang tanang mga sakop ron sa simbahan maayo na gyud. Nga gani makaingon pagali ko mas maayo pa tong leader sa piniling nasod kay nakita man gyud ako to nga buutan gyud to. Oh, niya mga Katoliko daghan akong nakita nga mga di man gali mo musimba. Okay. Oh, pero dili na mo'y basihan nga kung dunay mga sakop nga dili matinumanon, mawala na ang pagkatinuod sa Iglesia Katolika. Kay makita man gyud sa history nga mao gyud ni ang grupo nga nasumpay sa mga apostol. Kay dili man nato ipasangil nga ang mga apan liha sulod sa iglesia makaingon na ka nga dili na tinuod ng simbahan na kay dunay, for example, sa mga apostol gani dunay Judas. Dili man ka makaingon nga dili to iya ni Kristo tong grupo nga iyang gipasakupan tungod kay nahimo siyang Judas kay nakasala siya. Gani kung mo tan-aw po sa Old Testament katong gingharian sa Dios nga gidumala ni David, pastilang daghang mga dili pod maayong talan-ahon ato. Kay gani si David hari to pero nakasala. Oh, okay. Di lang nako isaysay kay mataas katupod si Solomon. Oh, utro po to. Okay. Grabe po to. So mao na nga dili nato himuong Katoliko di na mao kay naay mga dili mayong makita diha gani naay mga santo papa nga gitawag og bad popes in history. Pero mas gamay ra man gay na sila ikumpara sa mga santo papa pong maayo gyud og mga gawi, no? So ingon na lang nga ang Catholic Church nganong nibarog yung ani Brad June o kinsa pa'y nakapaminaw karon, nibarog ko ani dili tungod kay limpyo na gyud ni siya. Kay ang malimpyo gyud ning simbahan na nga klaro gyud
sa langit naman, no? Kay sa langit wa na may gamayng bisag gamayng mansa didto nga pasudlon. Pero diri sa yuta, nga nag-ingon pagali ang Dios diha sa Jeremias 5:26. Daghang daotan sa akong katawhan, no? Na Jeremias 5:26. Unya gihulagway na nasa Matthew 3 nganong naay daotan. Dili tungod sa mga pagtulunan sa iglesia, kay maayo man ang pagtulunan sa iglesia, makapabalaan man gyud kung sundon o manggaling ang katong mga masinulundon nga Katoliko, daghan kay tag historical evidence ana nga gipistahan pa man nato ng uban, no? Gipasidunggan sama ni San Vicente, Mother Teresa of Calcutta. Pagkadaghan nila na po yung mga pare po, Padre Pio, nga mga buutan yun, nga mga sakop sa simbahan. Nga sir. Diyan gihulagway na ni Kristo diya sa Matthew 13:24 ug 30 nga ang simbahan dili siya lunlon trigo o maayo. Kay naa mayawa pod nga nakasulod, nga nagsabot pod og liso sa sagbot, mo nang nagdunga ng trigo og sagbot pagpanubo diha sulod sa gingharian. Dayon nag-ingon man galitong mga tao rito, "Nyor, wa man ay labot ning mga sagbot kay maayo man tong binhi imong gitanom." Daingnan sila sa Ginoo nga samtang nangatulog mo, usa ka kaaway ang nagsabot pud og liso sa sagbot, ang but pasabot ang yawa. Munang naaman po yung mga natintal aning yawa, munang na po yung mga sakop sa simbahan nga murag si Lucifer ba nga nahimong yawa. Nagkahimo og dautan, day nagduga na, day niingon tong mga tao nga, "Nyor, ato ning pangibton." Dito sa ato pa pangtiwalag ba or pamatyon ba, basta kay mawala lang yun ni sila. Nag-ingon manggali ang Ginoo nga ayaw lang, ayaw sa unya na sa ting ani but pasabot niya sa adlaw sa paghukom, kay lainon niya ang mga sagbot, lainon pod ang mga buutan sa general judgment na. So mao na nga ang iglesia gyud gingharian diri ni Kristo sa yuta. Una kato kong gi-share ka ganina sa Marcos 4:30 hangtod sa 32, mahimo ning labing dako. Munang makaingon ko Katoliko man mo pasara na. Kay mo man ni ang Christian religion nga nahimog yung labing dako. Sugod ni atong unang siglo. So mao na nga mao gyud ni. Pero dili pa perfect tungod kay na pa may mga sagpot. Nya sa adlaw sa paghukom lainon. So ang malangit pure na gyud ito mo nang sa abot sa langit matumo na nang giingon diha sa Santiago 1:27 ang relihiyon nga putli. Mayon sila nga dili mamuputli mga Katoliko karon. Okay. Now, kay nag-struggle pa man. Now, Brad, pwede ba Sige. Unsa may kasulti may tungod anang panghinulsol. Para unsa man po ni may pasabot kanang panghinulsol. Okay. Ipayadayag mo ganang isog ni Ginoong Kristo nga panghinulsol kamo aron kamo maluwas. Yes. So kung atong balik lang tawon tong pagsugod yun ni Kristo sa ministry niya, ang unang existing religion yun ato nga gipaluyuhan sa Dios ag Judaism man. Pero gani bisag gipaluyuhan to sa Dios tong Judaism, pero daghang mga salawayon na to. Di ba? Itong mga Hudiyo, mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo, maing lakis balaod na, pero gipangsaway ni Kristo. Kay ang mga kinaiya mapahitason. Pero naa sila'y authority sa old religion. Pero kay sa bagong kasabutan, mag-establish man si Jesus Christ og gingharian pod nga bagong kasabutan, mo tong gisugdan niya din ang unang mga sakop po tumo ng mga apostoles. Dayon mo na iyang gipanawagan kanang paghinulsol gani si John the Baptist iya po nang gihingusgan gyud kay mo man gyud na poy gusto ni Kristo nga maghinulsol kita born again gyud ta. Okay, gani ang first step anang pagka born again mao man ang bautismo, no? Kanang kay ang uban pod ang ilang definition anang born again kana mang mobalhin og laing grupo then magbinutan dili na mao ang sa mga sakop na ang born again gyud sa Biblia dili ka mobiya sa tinuod nga grupo. Correct. Okay, nasa 1 Juan 2:18-19 tawgon man ang Antikristo nang mobiya sa original church. Okay, ang born again diya sa Biblia tinuod na nga magbag-o ta. Unya kay nag-establish man si Jesus og church, mopasagop kita na kay gitukod ko ng Kristo. Ug unsa nang grupo ha mo pasakop ta, then diha ta magbag-o kung wala pa ta mabag-o. Panalitan kuan ka, pagano ka, pagka makadawat sa gitudlo sa simbahan. So gipanawagan ka nga maghinulsol ka. Dayon, siyempre ang unang buhaton nimo ana kung mutuo na ka sa sulti gitudlo sa simbahan, siyempre magpabautismo ka.
Okay. Kung dako na ka nasayod, so dako na po ka kuan sina mabunyagan. Yani karon daghan kong nakita nga daghang mga converts Katoliko ron nga dagko na nga gipang bautismoan. Yes, correct. Dayon so mauna nga mauna ang akong ikatubag ana brad nga ang kanang simbahan nagtudlo man gyud og paghinulsol kay mo bitaw sugo man na ni Kristo nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan ni waling maing balita, no? Di siyempre kinahanglan mo tuo ta kung makasasala ta kinahanglan maghinulsol ta. Dayon na ay sakramento ana nga gitudlo atong simbahan, no? Kanang Sacrament of Confession, no? Dili man ka bautismohan ritso kung dili po ka mangumpisal, di ka maghinulsol, di ba? Unya asa man tag bersikulo ana nga kana nga sakramento gimugna gina ni Kristo nasa Juan 20:19 hangtod sa 23 ang una gyung giingna ni Kristo ana mga apostoles itong ingon siya dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Dayon bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini gipasaylo. Correct. Ang dili ninyo pasayloon dili usab pasayloon. Sa tanang grupo ron wala may nagtudloan ng Sacrament of Confession kanang reconciliation nga ang mga leader sa simbahan mo ay silbing spokesman sa pagpasaylo sa Dios nga mamasaylo kining mga lidera sa ngalan sa Dios. Kay ang ila ko nung pasayloon pod sa langit. Ang dili nila pasayloon, dili pod pasayloon. Correct. So unsaan man pagkatuman ana kung dili ka mangupisal ngadto nila. Correct. Di ba? Na ito'y dili Katoliko nga ni Ribat ani nga niingon siya nga dili man na Sacrament of Confession kanang sa Juan 20:19 ngadto sa 23 kuno kay ang gipasabot kuno ni Jesus ana mao man ang kanang kita mga sakop magpinasaylo ay taog sala nga pananglit makasala ko nimo June pasayloon ko nimo then vice versa pod pasayloon po kanako kung kasala kanako. Isakto po na magpinasaylo ay ta. Pero kanang sa San Juan 20:19-23 dili na sa tagsa-tagsa kundi authority na sa mga leader sa simbahan yun nga bisan kinsang sala ang sala man sa mga tao dili man kay sala ra nako nimo or sala nimo nako nga kita magpinasaylo ay ang giingnan diha sa Juan 20:19-23 ag mga leader mo na mga apostol ang giingnan ni Kristo nga ang inyong pasayloon wala mag-ingon nga sa nakasala ra ninyo pasayloon ninyo wala kundi ang giingon diha sa San Juan 20:19-23 nga ang mga apostoles giingnan ni Kristo bisan kinsang sala nga inyong gipasaylo kini. Ang dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon gani authority man na gahaw man na sa Dios. Yes, correct. Nga iyang gitugyan ngadto sa mga apostol unya pagkawala sa mga apostol kay basig na iuban mo mingon mga apostol way labot ng inyong mga pare mga obispo. Now sayop na kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti do na may mapuli. Mao na nga mo dagan nita sa hub 8-8 kung kinsay nakapuli sa ilang katungdanan mao man ang mga obispo. Then dili gyud na maangkon sa Iglesia ni Cristo ni Manalo kay di man na makonek sa history. Kay 1914 ra man na. Dili po na sa Badista kay 1863 ra na gasugod sa Amerika. Mga daghang kayo mga born again nga nagsugod sa Amerika dili makonek. Only the Roman Catholic Church can connect. Mabita na mingon ko brad nga kanang mga sikta nga kuan kuan ba sa sik ba sana rehistro sa sik kana sila puros ng mga kuan mga sulpot na sila tanan. Pero naalang ko ihangyo pod sa mga kauban natong si Ifri ani Brod nga kaysa akong nahibaw-an gud sa moral philosophy nga kinigong kasaypanan no dili man gud tanang sayop nga tinuyuan kanang kanang gitawag og kanang nakahibalo kang sayop ka rin padayon gyud ka mortal og kanang kinaamang goy sayop nga wa kang kahibalong na sayop ka kanang binyal kanang gitawag og honest mistake kaysa akong pagtuugod na ay mga dili Katoliko nga dili puta ka ingog mga salbahe sila kay mga buutan basta sa bukid di lang nako panghinganlan nako mga paryente nga mga maayo gawe gyud mga buutan pero mga saksi niyo ba walang kaingong ko nga dili po ka kaingog maimpirno ni mga tawhana kay naglikay man pud og mga bisyo muna ko nga na kahinumdum man ko nga teksto sa Biblia nga kadtong mga
mga tao kuno nga nagpractice og mga maayong buhat nga wala sila masakupa sa tinuod yun nga pundok. Si San Ambrosio, doon na mensahe ana, no? Nahinumdum ko, si San Ambrosio, sa kakatoliko nga santos, ningon siya nga, kanang mga tao nga, wala pa yun makahibalo sa tibuok ka matuuran, mahitungod sa simbahan ni Kristo, pero naa sila yung mga gawi nga maayo, no? Nga nahiuyon sa Kristohanon nga pagtuo. Matud pa ni San Ambrosio, mga katoliko raghapon na sila sa espiritu buto sa diwa, dili lang visible ang ilang pagkakatoliko kay wa man sila kahibalo sa tibuok mensahe sa simbahan, pero nagbansay sila sa mga pagtulunan nga sama ra pod sa gitudlo sa simbahan nga mao kanang katarong. So mo na sila gitawag sa katikisim og mga invisible sakop sa simbahan, no? Katubang wala pa sila makahibalo nga kining katoliko gyud mao gyud ang original nga gitukod ni Kristo, pero nagdako sila sa ubang relihiyon pero mga maayo sila gawi. Si San Ambrosio nag-ingon nga mga katoliko lang gihapon na sila sa diwa. But pasabot, kana bang sa espirituhanon, mo nang gitawag sila mga invisible members of the church. Ang tinuod ko nung nabulag yun sa katoliko, kadtong nakahibalo ka nga nasayop ka, palitan, hibalo ka ron nga, kanang imong grupo, dili na tukod ni Kristo. Kay gitukod lang ng trapulano or kahibalo ka nga dili na mao ang gisugdan ni Kristo nya mo padayon gyud ka. So guilty na ka ana. Mo na tinuod kuno nga nagawas gyud sa simbahan Katoliko. Pero kadto kunong mga bisag wala sila masakop pa visibly nga makita sa simbahan, pero ang ilang mga kinaiya sama ra pod sa mga kinaiya sa atong mga santos sa Katoliko, dili na sila pagaisipon nga nagawas. Brad na ako pangutanan. Invisibly sakop ra gyapon sila sa simbahan pero dili pa kumpleto. Sa langit makumpleto na. Pwede ba makapangutanan? Sige. Dili sa Roma kapitulo 11 bersikulo 22 makita nato dinhi ang pagkamaluluyon og pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong nangapukan meaning sa ato pa nibalhin og laing reliyon. Gikan sa Katoliko. Duha na sila ka apan maluluyon kanimo kon magpabilin ka sa iya sa iyang kaluoy kun dili putlon ka usab sa ato pa og dili ka magpabilin sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, putlon ka na. Pero atong i-qualify na Brad John, no? Kay sa ako nang giingon kaganina, duha ka klase ng mabulag sa simbahan. Na ay nabulag ka kay para nimo sakto ka nga pasabot ba nga kay ang yawa perti man nabulag lagi siya nabulag ka pero dili ba ingon sa dili ka guilty tungod kay ang imong hunahuna nga mo to insakto pero dili day gawas kong nakahibalo ka nga Katoliko gyud mo ang tinuod hibalo ka pero na kay motibo nga mo gawas kay pasin basig na gi-operan ka dito ana ba hinumdum ko ana di lang ko musultig ngalan ha natoy baptist na nag-recruit ako then ipakita gali ko nga naay support then pakita pa ko siyang sakyanan nga nindot jud kayo murag matintal po ko ba okay pero wala gyud ko ni kubit kay hibalo man ko nga ang original nga grupo gyud nga gisugdan ni Kristo mao ning Katoliko. Nya nindot pud dato mo kuan dito kay nagoy oper. Pero munang wa gyud ko kay murag kuan man tani no gumikan lang sa panginabuhi. Basig na tintal ka sa auto. So ingon na nga kung ako tong gibuhat nga kahibalo ko nga ang original nga grupo mao ning Katoliko mamiligro ko ana no. Magawas jud ko tinuod ana. Pero namang goy mga nagawas sa Katoliko kay wa sila kasabot sa atong doktrin. O pag naay magtudlo nga hala ayaw mo anang Katoliko kay mga Diyos-Diyosan na ang mga ribulto na may mauhat ana. Yun daghan kay no uhat na mo na nga nagtuo sila nga Diyos-Diyosan atong larawan mo na namiya mo na nabalhin sila i grupo. Sa ato pas nibalhin sila tungod kay nagunaw na silang sakto sila. Ano bang mga inosente ba sa tibuok kamaturan? So kung nabulag ka sa Katoliko nga kana bang na blind lang ka na deceive lang ka, di ba? Dili man ka guilty og nalimbungan ka o kahibalong nalimbungan ka. Gawas og nakahibalo ka, dili mo padayon gyud ka. Di ba? Ang sa inungdan nga kuan kay ingon ka pulong ra sa Dios. Paparehas sa pulong ra sa Dios, parehas ra tanan. Mo na broad nga katong akong mga igagaw, mga parinti sa pinya na ako ilang hinganlan. Bisag dili sila Katoliko, dili ko ka judge nila nga impierno kay mga
buutan man, no? Ako lang silang gi-connect atong gi-share ni San Ambrosio nga mga sakop ra gihapon sila sa atong simbahan sa espirituhanon nga diwa. No? Kay kung nakahibalo pod sila sa explanation gyud nga Katoliko, kung buutan sila, mo-appeal mo na sila, mubalik mo na sila nato kung makahibalo sila. Kay gani sa Amerika daghang namalik na sa Katoliko. Ano man God, Brad? Katubang ikuan nato sa naging sanding ha. Ipasusi man ikaw mismo sa imong kaugalingon ug kanang imong gipasakupan nga pundok. Susihon nimo og kanang tinukod ba na ni Kristo og tao. Pero kita dili ta ka judge kung kinsa ng mga tawhana nga na guilty gyud o dili guilty. Kay sa ako nang giingon, may Diyos ta. Pananglit, si Brad ididire. Di man ko kaingon nga sa katikisem gali gitawag kanang gitawag incorrigible wicked. Kana bang dili mo dawat ba bisag gitudluan as tinuod mo supak gyud na may nana kanang mga gahi gyud. Pero for example, si Brad di man ko ka sure nga kuan gid siya kanabang nakahibalo gid siya nga mao ni ang tinuod ni supak lang gid siya, no? Kay sa akong tan-aw nila for the sake of the doubt moingon lang ko nga para nila sakto sila. So Dios nila mag-judge nila, dili na lang ako. Kay ang Dios naman gyud mo nakahibalo kung kanang tawhana honest ba gyud na iyang mistake og tiniyuan gyud. Ang pag-judge God, gihatag man ni Kristo sa tao. Yes. Niya, ang inyong idili din sa yuta, idili isa dito sa langit. Kinsa man nag-ingon nga idili sa yuta yang hukman. Ang mga tao may ang ipasabot anang yang sinugo nga maghukom diha sa yuta pa. Kay ug unsay gipahukom din sa yuta sa iyang mga tao, mo paghukom dito sa langit. Pero ang state of mind sa tao bro dili magparehas. Okay. Na amanggoy bisan atong mga sa atong pamilya gani, di ba? Na may kanang gitawag nila ang paminsar nila kanang gitawag og mga special child na wala ba sa saktong kanang galing paggamit sa ilang hunahuna mga special child. So gani sila mo na mga exempted ginato sila sa balaod. Mo magali nga kanang sa atong balaod bisag sa balaod sa yuta gani nga dili magali mapriso ng mga kulang og paminsar. Di ba? Oo. So, ang Dios maghukom na siya base sa imong state of mind nga kung nakahibalo ka nga sayop ka niya mo padayon juga mo ni tinuod nga nabulag sa simbahan. Karon mo bitaw ipasusi na diri na ito. Pero kung nabulag ka sa simbahan nga wa ka kahibalo nga kini ding simbahan na mo tinuod na may mga igsuon natong mga dili Katoliko nga nagdako lang gyud diha. Nga wa sila kahibalo nga kining Katoliko mo ni original. Pero mga buutan sila. So ma-apply na to tong giingon ni San Ambrosio. Mga sakop lang gihapon sila sa simbahan sa espirituhanong diwa. Pero sa imong giingon good brother, atong basihan ang mga history books. Ang history. Mutuot sa history. So kay atong mga tuwa, usa na sa basihanan nga ipasusi nato pag ingon nga isusiha ang espiritu nga mao bagid na ang naa nila. Pinagi sa katong ingon nimo nga kanang mga history books. Sakto ka. Og makahibalo na sila. Correct. Og makahibalo na sila nga kining Katoliko mo gini original church. Then mo dumili sila sa pagsulod ani gawas gid sila. Pero kung was la kahibalo kay ang yawa perti man pud mo tabon-tabon. Was la kahibalo ba? Di labi na kay mga butan po nga maayo po tong ilang mga mensahero ba? So dili sila guilty ang ilang paggagawas. Pero nagpractice sila sa mga maayong binuhatan. Ma-apply na to tong kang San Ambrosio nga mensahe. Nga ningon siya nga mga sakop lang gihapon sila sa Katoliko sa espirituhanong diwa. So kay mga sakop luwas gihapon. Pero kung nakahibalo sila ang sayop sila, ang ilang grupo dili gito tukod ni Kristo. Mo dumili gid sila, guilty na sila, nagawa sila. Labi na wala dili sila gibaptize under sa Catholic Church. Kaya ang baptismo mo may usa sa hinungdan nga kita mahimong member gid ta sa Catholic Church. O kanang ingon nimo nga dili kanhin na tao sila nga dili sila Katoliko, pero wa sila mabautismo sa Catholic, dili gina para sa ako pagsabot. Ato nang correctionan bro, no? Ako masupak ko nimo na kay ang atong katekism, ang bautismo dili lang kay pinagis tubig, nay kanang gitawag baptism of desire. Now, ang obligado sa baptism pinagi sa water, katong giwalihan juga gitudloan ka ba nga Katoliko mo ni original nga simbahan.
sa ang imong initiation, ang formal nga bunyag yun nato ana pinagis tubig. Pero for example, tagahan ka na kog example katong makasasala nga kauban ni Kristo didto nga nagdupa sa krus. Yes. Katong giingnan ni Kristo nga kitsa to katong giingnan niya nga katong nituo ba katong naghinulsol nga makasasala. Katong giingnan ni Kristo nga karon dayon uban ka kanako sa espiritu mo tuy bautismo. Ang bautismo nga gitudlo sa atong katekismo mo to example nga baptism of desire. Ana manggod katong katarungan pud ato. Ang iyang giatubang iyang panghinulsulan mo mismo ang Pangulong Pare. Oh yes. Pangulong Pare ang sa katekism na baptism to pero desire. Kay kung napato say chance pananglit nakanaog pa to sa krus then wala mamatay then gitudluan nga ang formal gyud nga initiation nato nga mosakop kas gingharian magpabautismo pinagis tubig magpabautismo man gyud to pero niadtong higayon na gud wa nay panahon kaya sa cross gisilutan na gud sila sa Roman kuan imposible po kay si Jesus Christ mo kuan sa tolerate mo kuan ba iyabang kuan mismo ang iyang balaod nga ikaw mag-uban ka dayon niya waday toy bunyag depende sa situation na Brad kay Pangulong Pare ko siya ang Ginoo gud na kahibalo sa sitwasyon paras gud ana atong kana atong paagi gud sa atong bunyag di ba dili man kay immersion lang pwede man buo pwede po sprinkling case to case basis na siya sa ubang religion kung dili man gyud dawato ng immersion di ba dili kanang puring sablig og puring case to case basis wrong interpretation kay seremonyas na kanang pagbunyag seremonyas na dili kay ingon kaligoon I will respect you basta kay sa akong nabasa sa katekism ang bautismo gyud nga gitudlo sa atong simbahan dili lang kay pinagis tubig case napagali baptism of blood tulo na baptism by water by baptism by desire o by blood no para sa example katong mga Christians nga insigida nga nituo sila ni Kristo then wala sila mabautismuhi nga nangamartir during sa early Christianity. Alang-alang impierno nimo to sila kay wala lang gid mabutang bunyag pinagis tubig. Pero ang atong simbahan nagtudlo nga baptism by blood katong ilang pagkamartir. Kay kung napay panahon nga mabautismuhan sila pinagis sa tubig, di man po sila mobalibad. Pero sa sitwasyon gud nga wa na may panahon. Anya ang Ginoo gamahanan man. Dili dahil pwede by desire or by blood. Pwede na siya. So, mao na. Kana kung gitawag og desire, no? Ikaw mismo, kung si Kristo mismo, sa iyang paghatag og absolutely nga gipasaylo niya, siya Pangulong Pare, way magbuot niya kay Pangulo siyang Pare. Yes, pero di man gud parehas og situation tanan. Kana kung ingon nga desire, Muuyon ko nimo kung pananglit na ay higayon pa nga mabautismuhan siya pinagi sa tubig unya mo balibad siya adi gid siyang luwas pero sa iyang desire manggod nga andam siya mutuo ug unsay isugo niya so di siya mo balibad ug naa siya pagkakataon pero niadtong higayon na nga naanas krus ko daw niya kay wa na may panahon nga magpabunyag siya so di na gid siya mabunyagan pero alang-alang impierno nimo na nga naa man siya desire so ang iyang desire mo to'y nagtug-an nga gidawat gini ang Ginoo gawas kung bisa ka nako kuan nga magmunaog sa ta kay bunyagan ka nako gawas og ubalibad siya kana mo'y delikado ang ana man god brad ang pagpanghinulsol niya dito sa Pangulong Pare consider na siya nga bautismuhan. O lagi na. Mo na siya desire ang tawag ana, bro. Desire na sa catechism gitawag nag baptism of desire. Lahi po tong by baptism of blood kana kasagaran na mga martir na katong wala na seremonyas nga nahitabog bautismo pero ang ilang diwa nagdawat sila. Desire mo sige na lang. Ana na lang ta. Sige bro. Mayingon na nang lumina tumson puro Katoliko Di natural na kay Jesus na magali koy nailhan nga kanang depender sa INC nga gikomentaryohan ta mga safety kay magdebate pod no. Natural na kay naamang gutas sa kalibutan nga ang church, ang simbahan militant pa. No ang mga sakop moagig yung mga inana. Ganin mohatag tag example. Katong Council of Jerusalem mo nganong gadibate man tong mga apostol ato. Sige. Okay, last na lang nimong kon last na lang kay so ano tayo panahon. So ingon na nga
atong hangyon ang mga suki natong mga tigpaminaw nga dili sila malibog kay kinigong programa sangka man eh. So mga personal na to manggawas diri pero ang atong simbahan na apoy official doctrine. Atong i-auhag ang tanan no o basin si napay uban diri mo auhag pod si Brad Eddie sa mga listener. Brad Eddie. So last. Mo na pong last. Okay, nahuman na yun yung Okay, salamat, no? Mayang hapon ka na ito.